Kuntis Hambog portion Saturday edition. Ubalik kasamang Lito Spin ug Radyoman Daloy-doy. Padayon nga nagsultianay sila Kukoy og Daloy-doy. Og unya. Bay, nakamatikod ka bay Daloy-doy? Saon sa man bay koy? Nga ang mga batignaong kadaghanan, nag-istambay na lang? Ha? Kung sa man sila, mga bata, tiguang, laki bay. Kuan bay, labi nagbababay. Luuy kayong mababay bay. Labi nagbatignaong, nag-istambay na lang. Kuan bay, doon bagong balaod nun karoon mga tigpanday balaod bay. Doon bagong balaod nun karoon bago. Ang tigpanday balaod. Unsa man bay? Ang tanang mabatignaong bitayon. Maayo pa. Unsa? Duha ka mga bayot nagsultianay. Og unya. Day, dili ba? Nag-seminarista man ka dahil adto, day? Uloy, nagdiko ni adto. Unya, day, ganun mo man ka mapari, day? Si mama ay. Ha? Ganun mas mama ni mo, day? Nay, gusto ko magmadri ko. Gusto ko mama magmadri ko. Si Bambina gi-interview sa usa ka reporter sa radyo. Og unya. Kining Bambina, tinuod bang lalaki ka nito? Tinuod. Tinuod nga dula kay uyab nga gwapa nito? Tinuod. Yun na, dili mabayat masam ka? Tinuod. Uyab bayatan niya ito. Doon ay usa ka kuntis pagkatawa. Palito may tabukin sila ng fiesta sa barangay. Kung kinsay maayong mo pagkatawa, doon ay premyo nga dako kayo. Og unya. Ang ulang contestant mao si Daloy-doy atong pangutanon. Daloy-doy, nibaw ka ba kung unsay imong gisalmutan? Oy, nahibaw man. Nahibaw ko, Nibaw ka mas premyo? Wa di kami boss premyo? Wa lagi. Nibaw ka lagi, wa? Nibaw ka lagi, no? Wa lagi. Katag lagi ka? Wa, oy. O sa may premyo di ay. Wa. Nagsultianay sila si Max og Daloy-doy. Og unya. Luoy baya mga babae ba, no? Luoy kayo, no? Bitaw ba, oy? Mga pagtrabaho, dili din duwaton. Nakamatikod bitaw ko ang labay. Kung mga pagtrabaho, mga tadakumol, kung mga pagtrabaho, pleasing personality ang duwaton. Bitaw. Kung mga pagkamid,
kamangon sa agawon. Gikan sa Panyawan Boys Portion. Estudyante, istambay! Daloy-doy, hain man ang pinuyanan sa tanang mga batanong mga lalaki o mga babae nga tig-tubil sa mga krudog gasolina. Kataas na usbagod paliog bay makbi o sa tapugutan na bay? Hain man ang pinuyanan sa tanang mga batanong mga lalaki o mga babae nga tig-tubil sa mga krudog gasolina. Kuan, sa Batangas, Batangas. Unsay ining sa langit ug yuta. Kuan, house and lot. Naghilak si Dalmasya giduol sa iyang mama. Og unya Oy, Dalmasya. Ano naghilak ka? Ano siya kaniya ay? Tulo na kabuhan, mama. Wag ko tong hais. Binuwala ko sakit. Uy, maplos ka. Tagadin mo lalaki. Tagadinira sa inyo, ma'am. Atong hardinero? Dili, ma'am. Atong driver? Dili, ma'am. Oh, yaman ka din eh. Hala, tawag ka ang nagpamabdos ni mo aron malumpag sa iyang gibuhat yan mo. Tawag ka kung niya magalinin eh. Tawag ka aron malumpag siya nga nang imong isabak. Tawag ka karon dayon. Tawag ka na. Ma'am. Tawag ka dayon. Sir, pariyon kang ma'am, sir. Nagkumidyahay ang managhigala. Og unya may dalidoy. Ngano ba, Mak? Hay may mutabak ko ang baba o ang ilong. Natural ba, Mak? Ang baba mga mutabak ko? Sayop. Usa ba di ay? Ang ilong. Uy, ngano ilong man taon? Anong ilong man taon? Dili man ka moingon mouth smoking. Usa ba di ay? Moingon ka man nga no smoking. Padayong nagsultianay sila si Makoy ug Daloydoy. Ang usa taga Manila ug ang usa Cebuano. Og unya Bay Daloydoy. Ngano ba, Mak? Anong binisaya sa munisipyo? Bay Daloydoy. Ako na balay lungsod na ba, Mak? Oy. Anong binisaya sa lamisa? Ako ang talad kananan. Anong binisaya sa telegrama? Ako ang hatod kawat. Anong binisaya sa bra? Ako ang pansaptoy. Ano man ang pansaptoy? Panapton sapong sa totoy. May tungod sa spelling ang lecture sa maestro. Og unya Daloydoy, stand up! Sir, ako lang yun, sir. Stand up, Daloydoy, pronounce this word.
What is that, sir? I will spell the word and you will pronounce it. Okay? Okay, sir. Yes, sir. V-O-G-U-E. Bugyo mo, sir. Bugyo. Sayop. Sayop, ha? V-O-G ang pag-pronounce na kuan sa di na bugyo. V-O-G-U-E ang pag-pronounce na Vogue, ha? Vogue. Ha? Vogue niya, B-O-G-U-E niya, Vogue ay na, Vogue ay na. Yes, Vogue ang correct pronunciation, ana, Vogue. I will not argue. Dili na argue na. Dili na argue. Naghinuktok si Daloydoy. Unya. Naghinuktok ka man bay? Nanganak ako sa bay. Ha? Angay kang malipay bay. May anak ka na, angay kang malipay, may anak ka na. Nalipay man ko bay. Nagulang sad ko. Ganun nag-ulman ka? Ang bata, liwat mang naong sa akong amahan, bay. Nagsultianay sa Makoy og Daloydoy. Og unya. Bye-bye. Doon na promotion ang Kukoy's funeral parlor. Unsa to bay, Mark? Unsa promo sa funeral parlor? Doon na promotion sa Kukoy's funeral parlor. Unsa may promotion funeral parlor di Kukoy bay? Doon na lungon for rent. Ha? Lungon for rent? Unsa malabay? Unsa man ang lungon for rent? Kuan bay kung doon na mamatay nga mga pobre, makasuway na ginog high-tech na lungon. Ha? May noon bay? Aron katilaw sa ng pobre nindot lungon oy. Unsa may masinati sa kan alam mo kasinati sa pobre in tao bumatay oy kay wag katilaw lungon nindot oy. Sige na kanang kwaslubi kanang bitang tablas lubi. Maulagi na ay lungon for rent. May lagi noon na alam mo katilaw sa pobre kuan high-tech ang lungon. Kuan bay? Ang lungon for rent ingon ani. Usa man bay? Usa man ang lungon po rin. Usa man bay? Asay hatod sa sementeryo. Ubay, ang minatay ihatod gyud sa sementeryo. Unya, iho ang minatay pag-abot dito. Unya bay? Ang lungon, for rent na sad. Padayong nagsultianay si Makoy og Daloydoy. Og unya. Bay, dunay operasyon tuli sa atong barangay, bay. Ha? Kanus aban bay, Mak? Kanus a? Ugma, bay. Upin sa tanang barangay ang operasyon tuli. Pila edad sa operasyon tuli ugma bay? Makapil ka ba? Makapil ka. Pagtarong niya ba yun? Pagtarong niya, pila edad sa magpatuloy lagi ugma? Kuan ba? From 18 years to 60 years old. Maybe anyos nas mayano, di pagyapon magkalarino mo sulti.
Yungit lang yapong pagkabata. Unya! Tay, mamam to tay. Uy, dili na mamam. Mayano, dili na mamam. Inom na inom. Bata, mamam ko tay. Pastilan ni mo, dili lagi na mamam. Inom na. Mamam lagi ko tay. Walagi ubig. Di tatabot, di ka katabot. Ni-apply pagka-sekretarya si Jennifer ngadtos manager. Og unya fill up ning biodata oh. Fill up ning biodata. Yes, sir. Tumalog fill up sa biodata. Jennifer day ang imong name. Yes, sir. 20 years na dahil ka. Yes, sir. Ngano mo man mo suwati ang sex? Ngano, wala mo suwati ang sex? Na, maglisod ko, sir. Ngano mo dahil? Wakay sex? Naambot, kapila to. Nalimot yun ko, sir. Oy. Gisuwayan ni Kulukoy ang tambukikoy kung makatug-an ba sa iyang kapalaran si Madam Teresing. Og unya! Madam Teresing, magpatanaw ko sa akong kapalaran, Madam Teresing. Akong tanawon sa bulang kristal ang imong kapalaran. Makita na idea, Madam. Uy, muabot yun ang panahon. Unsay muabot, Madam, unsay muabot? Nga magluib ka nimo ang imong asawa. Anak, dili na may tabang magluib akong asawa. Kanako, Madam Teresing. Apa nakita na ko din sa bulang kristal. Dili sad may tabo nga makita sa bulang kristal akong asawa, Madam Teresing. Nga di man makita. Tungkol siya tambok ka ito. Daghang salamat yung pagpaminaw. Happy weekend, kalatong tanan. Nabali kasamang radyoman, Daloy-Doy. Maukat to ang mga hutsaka o serbisyo publiko. Nilanit tatak Daloy-Doy o kasamang Max Andrino.